Mga igsoon, kung daghan ang mga pagsaway may tungod ni Santa Maria diha sa Biblia, maingon usab niini ang nahitabo sa iyang bugtong anak nga si Jesus nga atong Ginoo. Daghan usab ang mga pagsaway sa ubang pagtulun-an mahitungod kaniya. Ania ang usa sa ilang mga pagsaway. Si Kristo dili Dios. Si Kristo tao lamang. Mao kana ang ilang ginatudlo o gipahayag ngadto sa uban. Sila nagaingon kung si Kristo Dios, maduha na ang Dios. Apan dili kana mahitabo sanglit ang Dios nga Amahan nagaingon. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Ug wala nay lain nga sama kanako. Mikuha sila sa basahon sa Isaias 46:9. Kay usa man ang Dios, matud pa nila, gidugang sa basahon sa Santiago 2:19. Kung si Kristo, Dios, na makakdiay ang Amahan, kinsa miingon nga ako ang Dios ug wala nay lain. Kung si Kristo Dios, duha na day ang Dios. Mao kana ang makahatag og kalibog sa ilang doktrina ug mao na ilang ipangutana natong mga Katoliko sa atong pagtuo. Nya og dili ta makatubag niini, maingon dayon sila, palhin mo sa tinuod nga pagtulun-an nga makaluwas og tuo kamo og pabautismo og maluwas kamo. Busa mga igsoon, maayo nga hanay pod ang atong pagtubag kanila. Aniya ang atong pagpanalipod sa atong pagtuo. Si Kristo dili lain nga Dios kang Yahweh. Kay si Kristo nagaingon man, ako ug ang Amahan usara. Ato kining mabasa sa Juan 10:30. Kining pagkausa nila dili sa ilang pagdumala kun gihuptan nga pagtulun-an. Kun dili sa ila gayud nga kinaiya kun gahom usab. Kay gidasunan kini ni Jesus sa pag-ingon, kung ang akong gipamuhat dili man mao ang buhat sa Amahan, nan ayaw kamo pagtuo kanako. Juan 10:37. Kini nagpasabot nga ang mahimo sa Amahan mahimo sab ni Kristo. O gipasabot pagayod ni Kristo nga ang tanang gahom nga iya sa Amahan iya man usab. Kay ang tanan nga gihuptan sa Amahan kini ako. Juan 16:15. Busa maingon si Jesus niini, bisan unsay gibuhat sa Amahan, gibuhat usab sa anak. Sa samang paagi. Juan 5:19. Pananglit ang paghatag og kinabuhi gahom ug iya lang kana sa Dios. Diya sa basahon sa Exodo 32:39. Tan-awan ninyo karon nga ako walay Dios nga uban kanako. Ako ang magapatay ug ako ang magabuhi. Og si Jesus miangkon nga makahatag og kinabuhi. Kay maingon nga ang Amahan makabanhaw sa patay ug makahatag kanila og kinabuhi. Maingon man usab ang anak makahatag og kinabuhi kang bisan kinsa nga iyang gikahimut-an. Juan 5:21. Busa si San Pablo nagtudlo nga si Kristo naghupot sa kinaiya sa Dios. Diha niya kanunay
ang kinaiya-gayod sa Dios. Pilipos 2:6. Busa si Kristo ug ang Amahan usara diha sa kinaiya sa pagka-Dios. Apan duha sila ka persona. Busa kay usara man sila si Kristo, dili lain ang pagka-Dios kaysa Amahan. Busa mga igsoon, atong mapamalandungan sa atong gibasa nga mga bersikulo nga si Kristo nagbatuon gayud nga siya Dios. Kay ang gibuhat sa Amahan iyang ginabuhat. Og walay tao nga makabuhi o makabanhog patay kundili ang Dios lamang. Og si Kristo miangkon niini mga kaigsuonan.